Usa ang problema sa basura sa nagunang suliran sa Cagayan de Oro City. Kaniadto, kini ang unang rason sa pagbaha sa syudad. Busa ang Clenro naglusad og mga programa aron makatabang sa pagsulbad sa problema nga hatod sa basura. Mga kapuso, this morning sabay tang makisayod ni ining bagong programa sa lokal nga kagamhanan sa Cagayan de Oro nga sigurado kung makatabang sa kinaiyahan ug sa katawhan. Alang sa dugang kasayuran sa mong programa atong makauban, si Engineer Armen Cuenca ang head sa Clenro. Engineer Armen, mayong buntag sir and welcome din sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta? Ay buntag, kumbati hapon, no? Bisan pa sa kaliwala sa pandemya. Alright, sakto kaniya sir, kumbati gihapon despite the challenges. Pero unang-una, Engineer Armen, atong hisgutan kining bagong programa nga inyong gilusad nga ginatawag nga Trash to Cashback. Unsa ba kini sir? Kibali kini siya is kuani. Kana bang incentive program niadtong ga-segregate sa ilang mga basura sa ilang pagsapanmalay. Kaya lagi atong nakita na useless ang pag-segregate kay diretso raman gyapon sa landfill ang tanan. So muna nga kini nga program gihimo aron nga ma-incentivize nga maagat ang atong mga kaigsuonan nga mag-segregate gyud kay dunay sila madawat. Sir, paunsa sa bagagana ang mong programa o unsa ang mga mechanics ni ini aron sa makabenepisyo ang atong mga kapusong Cagayanon? O ang kibali ang atong ga-segregate ng mga basura sa una limitado lamang kay ang atong ga-segregate kato lamang ang mahalin, no? Mahalin. Ang uban nga di mahalin mo nang mabutang na dayon dito sa atong sanitary landfill. Sa pagkakaroon kining trash to cashback, apil ang mga basura nga atong gituuhan nga wala nay pulos sama sa single-use plastic, no? Kanang puto sa atong isda, sa atong karne, sa atong mga gipang grocery nga mga vegetables and poultry products, bisan pa ang sa karne, apil siya tibangon unya dayon do na kay mapaabot nga environmental points nga ihatag diya kanimo o imong magamit, imong i-redeem o imong ibayad sa imong musunod nga mga purchases. Siyempre sir, unsa pud ba ang mga benepisyo o mga premyo nga makuha sa atong mga kapuso nga moapil ni ini? Naasiyay atong kanang kini imong disegregate, imong dadon sa may basura exchange, no? Sa pagkakaroon na siya sa Gaston Park, unya by next week mobalhin na siya sa Divisoria, then ang succeeding dayon is wanto na dayon sa mga clustered barangay. So ang imong basura imong ipatimbang, but before that kinahanglan nga mag-upload ka sa DXtra app, no, sa atong cellphone aron nga naa kay account kay diha isulod ang imong environmental points. So kada kilo sa imong plastic, sa imong papel, sa imong karton, sa imong mga metals nga ipatimbang, naa siya corresponding environmental points, no? Ang kanang points equal na siya, ang 1 point equals 1 piso, no? So muna dayon ang atong ipalit, atong ibayad ngadto sa atong mga business partners. So inana siya ka high tech. Wow, tsada gidi ay sir no ang maong programa. Pero Engineer Armen, to give us a little background kung paunsa ba namugna kining programa, unsa ba ang rason sir nganong namugna nato ni ug kamusta pud ba di ay ang problema sa basura dinhi sa atong syudad? Usa ka pinakarason yun mo ang pag-comply sa Republic Act 9003 na dapat ma-reduce nato, ma-divert nato atong mga basura na dili na siya moadto sa sanitary landfill, no? Ikaduha, ang basura nga kanilabi na ning mga single-use plastic kana mga PET bottles, no, di man na mahalin, pero dinhi maapil na siya og cashback gyapon na siya. Kay kana siya mo paingon dito sa atong kadagatan. Mao na inaagi ni ini nga programa maminusan ang atong basura, unya motaas ang lifespan sa atong sanitary landfill ug mahinlo ang atong kadagatan kay ang katong mga basura nga atong gidahom nga wala nay pulos, ilabay na lang sa kanal, ilabay na lang isang asa, papuslan dahil siya pinaagi niining atong Trash to Cashback program. Panginaot na mo sir nga pinaagi ni ining Trash to Cashback masulbad na gayod o maalibyuhan ang problema sa basura dinhi sa Dakbayan. Engineer Armen, I'll give you the time to invite our Kapuso viewers nga moapil ni ining programa. Mga Kapuso,
apil na, no? Tabang alang sa atong kinaiyahan, tabang aron nga maminusan ang problema sa atong basura, maminusan ang problema sa atong paghugaw-hugaw sa atong kadagatan. Pinaagi sa pagsalmot niini nga programa o usab maghahatag kanimo og insentibo tungod kay may pera sa basura, no? Ang mga basura nga mapuslan sa kaniadto karon mapuslan na kay doon natay incentive nga madawat. Doon natay environmental points nga madawat kung pwede nato kabayluan dito sa ato mga partners establishment. Daghang kay salamat sa imong oras nga gihatag sa ato GMA Regional TV, Engineer Armin Cuenca, sir. Ug panghinaot namo nga mas daghan pa ang mga kagay-anon nga mahigugma sa kinaiyahan ug moapil sa inyong programa. Amping kanunay. Relax lang mga kapuso, kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.